Usa sa nakatampo og dako sa kalampusan sa Baguhay Langan Sinulog Festival 2024 ang mga tinugyanan sa balaod nga mipatuman sa kahapsay ug kalinaw ug subay niini usa ka salo-salo sa pagkaon ang ilang gihimo pinaagi sa Budol Fight pagpasalamat kanila. Sayra nato detalye pinaagi ni ining report. Kini ang Budol Fight ni panguluhan ni PRO7 Regional Director Anthony Abirin o gisalmutan usab sa mga sakop sa kaprisan sa Dakbayan Sugbo uban ang gikan sa ubang dapit nga miabag sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa tanang kalihukan sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Ang naasing salo-salo nagpakita sa kahiusahan sa ilang tumong nga nagpabilin ang kahapsay ug kalinaw isip pasalamat usab sa ilang tampo sa kalampusan sa dakong kalihukan sa Sugbo. Mukapin sa 3,000 ka mga otoridad apil na ang mga force multipliers ang gipakatap sa tanang mga dapit nga sagad gitapukan sa mga tao atol sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Gipahibaw na ni Mayor Mike Rama nga sa SRP gihapon ipahigayon ang Sinulog Festival 2025 nga gipanglantawan nga mas dako ug mas bongga pa nga siguradong hugupan sa mga tao. Samtang nagpasalamat ang Cebu City Police Office sa suporta nga gihatag kanila sa Cebu City LGU. Different heads of the LGU, especially gyud kay Mayor Mike Rama and si Equano kay tanan gyud natong request labi na gyud sa kining mga resources, logistical resources. No, logistical resources were really provided. Kauban si Clifford Lumaya, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.